YHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Sa Banula. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Nini, taga Banilad, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagtrabaho, isip ko sa kagkatabang. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ikaw di ang girecommend nga puli ni Daday? Oh, sir. So, klarohon na to ha. Ang imong sweldo kay 5,000 ang buwan. O karon dili lang maghug sa imong SS o unsa pa. Himo na kung 6,000 ang buwan. Okay ra nimo? Size meal, sir? 6,000. Kay kung dili ka okay ana, mangita na lang kog lain. Sige na lang, sir. Nagkinahanglan kay kong trabaho ron, sir, oy. Oh, sige. Pirmahin lang ng kontrata nga kinahanglan gyud. Nga at least usa ka tuig ka nga magserbisyo namo. Sige, sir Roger. Okay na. Nakahuman lang gid ko sa tanang trabahoon. Nini, Sir. karon day Huwebes Santo ba? Manglakaw ming tanan. Pabakasyon mi. Sige, sir. Pero kining, sir, pwede ko mo uli sa amo? Sige. Basta make sure nga mabalik ka ni Domingo. Salamat kay sir. May ganiti kay tugtan kasi mong amo nga pauli no. Kay wa man sad sila sabay. Ko patugtarong dong ha. Ay pagpakusog pa dagat yoy. Hawan bitawang dan. Tay, nairo ka nila ba? Nadisgrasya gid mi atong pagkaulia. Na-admit ning duha sa akong igsuon ug mihangyo ko sa akong amo nga mangutang ko niya. Unya, Kamay ra gid nga ako mapadani ni kay di ko kung nagasto diri sa among bakasyon. okay ra og bisag pila, sir. Sige. Padadante kag City Mail. Salamat, sir. May nalanggani kay wara in taon magrabihing imong manghod. Makagawas ra siya ron. Salamat taon. Unya ako, ma. Kanus amang ko makagawas. Wa pa'y gisulti ang doktor day. Paabot lang ta. Unsa? Unsa wa pa ka mahibaw ka sa ka mabalik? Naghuwat pa man mi sa update sa Dr. Sirgod. Ayaw kong papabot ang dugay nini. Kung dili ka gusto, ilisan ta ka. Sir, Ay, salamat taon ka na uli na gyud ta. muadto na ko sa bahay sa akong amo. Martes na ron. Domingo ra ba ang iyang gusto nga mabalik ko? Unya kay na disgrasya baya ka? Sagdi lang. Muadto lang gyud ko, ma. Dala ko'y gipuli nimo.
Unsa, sir? Pero sir, usa man katuig ang naa sa atong kontrata. Ug Domingo sa lang atong sabot kung mobalik ka. Ha? Pero wagi ka mo tuman. Sige, sir. Magkuha na lang ko sa akong mga butang. Dili pwede. Nga naman, sir. Nalimot ka? Utangan ka pa nako. Unya na nimo makuha kung makabayad na ka. May mo diyan na, sir. Pwede ba tagang ireklamo, anak, sir? Unsa? Ireklamo ko nimo? Ikiha ko nimo? O sige, buhata. Magkiniha ay ta. Sir Roger. Nakatumong gyud kog amo nga way konsiderasyon. Bisag unsaon akong pasabot, dili na gyud siya mudawat og katarungan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nakautang ko og 7,000 sa akong amo tungod kay na disgrasya ko. Ug wa pa ni nako mabayri. Mahimo ba di ay nga dili niya ihatag ang akong mga gamit kung dili pa ko makabayad? Ikaduhang pangutana, pinirmahan ang trata nga usa to nga magtrabaho sa ilaha. Mahimo nga akong ra ko nilangon ang sayon, kinakuha ko sila og laing tabang. Pangutana, apil sa among kontrata nga niuyon ko nga mudawat og 6,000 nga sweldo. 5,000 ra unta, unya kay dili man sila gusto nga mulihok sa akong mga benefits, ilang gihimo nga 6,000. Og ako na lang ning gidawat kay nagkinahanglan kay kong trabaho. Mahimo ba na akong i-appeal sa akong kaso batok nila? Ikaw pa to katapusang pangutana. Gihagit ko sa akong amo og kinihaay. Mahimo ba kung matabangan ko sa public attorney ning akong sitwasyon karon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Nini. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Batanen. It's my voice, it's me today. Ako'y muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto. Legal, of course, sa mga pangutana na to nga medical nas Dr. Rene Obra. Inyong mga pangutana, problemang emosyonal, ay, ano mang yun ni, ato ang mga pangutana, kabahin sa mga atong mga butang, ato ang mga legal nga mga dokumento, ug naa lang yun nag-bother ninyo din ha. Ipadana inyong suwat, ato ng stulyaan, atong suwayag sulbad, atong pagahisgutan para mugaan-gaan ang inyong pamatig paminaw. Please guys, ipadang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat diri namo, muna ay namog kaikog, ipadagin ang inyong mga suwat, anywhere, anytime, na ay mail, na ay email, na ay Facebook, sharo pa mo din ha. And shout out sa mga naminaw nato, no, pinaagi sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Keep it coming, keep liking, keep following. More than 1 million followers. Ti mailhan sa inyuhang pagsalig sa ato ang stasyon ug sa kredibilidad sa ato ang mga angkor ug sa ato ang mga programa nga nakahatag og dili lang og impormasyon but also kalipay og entertainment, no? Over the years, ang kiniyang Akong Suliran is one of the longest running radio program diri sa nasod, no? Mapaminaw na ta sa una lang diri ras Visayas, Kahuman, ani gawas-gawas taga may Mindanao, and then Luzon, Visayas, Mindanao, but right now because of Facebook ug YouTube, all over the world na ta guys. World class ta. Shout out sa mga naminaw nato, sa mga naminaw sa gawas sa nasod. Salamat for being one of the modern Filipino heroes nato. Ang ato ang mga OFW. Di gyud lali magtrabaho sa gawas guys. Sus, ang kanang ilahang mga gisinati, giagian din ha. Wa gid mo kabaw. Kamong naa diri na padad-an sa mga dolyares, nagpahayahay, huy, tabang mog tigom. Tingay kanang inyong gipada sa inyong mga papa, tiyo, tiya, igsoon, giskatter na ninyo, o rinyo ra nang gigasto sa inyong mga laki, mga kikirog, unsa pa din ha, mauwaw mo. Dili gyud lalim.
Katong mga, unsa man tong mga sinihang akong gitanaw, katong mga hello love goodbye, sa akong tamang naminaw nananaw man ta ato. Pero that's really true, no? Dili to sayon ilang mga giagian nga diskarte diri, trabaho didto, ngitag part-time didto para lang mapunong balikbayan ba unya kita, di lang mahatag ang cellphone nga atong gusto, kay ato ang gusto kanigyod nga model, no? Kay abi iPhone 17 na niya ang gihatag 14 di tang lipay, bagamog naong. Ayaw mo pag-ingon ana, kay dili sa iyo ng ilahang giagian, no? So kudos, mabuhi mo din ha. Letter sender na to karong adlaw si Nene. Punto legal ni ang iyahang pangutana gipadala taga Banilad, Cebu City. Si Nene naa ni siya'y gisudlan nga trabaho, no? Isip helper, katabang pero murag pag uli niya, no, murang na disgrasya manggud to siya. Unya nad-admit siya og sa iyahang igsuon, no, nya murang dako po gasto. So, murang gahi po tong iyang amo sigun tatong napaminaw drama kaganina. So mao ni iyang mga pangutana. Nakautang manggud to siya City Mail sa iyahang amo tungod kay na disgrasya siya. Nya wa pa niya nabayran. Mahimo ba di ay nga dili nila ihatag sa ang akong mga gamit kung dili pa ko nila mabayran? Di gid unta na pwede, no? Kay wa man mo nagsabot nga motoy garantiya. Utang lahi na siya. Ang imong mga butang is yours. Unless ning ingon ka nga arisa ni nimo mao ni mahug prinda ba, mahug og lukat, dili na pwede niya nga diha ra na niya ang mga butang. Hadlok sa siya di mabayran. Pero kagamay ra ng City Mail in town. Uy, no? Para lang yun ta makakuantas ato ang mga katabang. I agree with you, Nene. Bati og batasan ng imuhang agaw. Agaw, batawag ka na. Basta imong amo. No? Grabe naman sad. May maggituyo to nimo ang imuhang pag-utang kay parang nag-shopping ka. Na aksidente baya ka. You know? Kung maayo pa siyag batasan ang kanang 7,000, wa na lang gidunta na niya pabayri. Kay kani ba yang mga katabang nato mga sukintig paminaw kanang kasagaran, and let's admit it, ang kani ilang mga gidawat nga sweldo di ba gid na commensurate sa kahayahay nga ato ang gibati gisinati kay naa sila sus in town. Ultimo pagkuhag tubig, di na gud ta kabarog kay naa sila, no? Ako grateful kay kunya mo bitaw ng katabang, kasambahay, kauban sa balay. Di ginamingon kag maid, hilas kay mo anak gyud. Kauban, you treat them. We are supposed to treat them as a family, no? Ayaw gyud na silang i-look down. We should be very grateful to them and they deserve to be treated better. Okay? Ikaduhang pangutana, naami pinirmahan nga kontrata nga usa kuno siya katuig magtrabaho nila. Maghimo ba di ay nga taktakon ra ko nila ingon anak kasayon og nakakuha na sila og laing katabang. Kung naamoy kontrata, naamoy kasambahay lo, pwede na nimo i-assert nga di kaniya basta-basta pwede taktakon. Kung unsa man po'y rason. I think base sa imuhang gipirmahan nga kontrata, magamit na nimo moadto ka dito sa Department of Labor and Employment para magkahusay mo, no? Dili ingon nga mokiha ka, dili. Kanang labor ayaw na ninyo og lain na og sabot, no? Even ang kanang mga agawon, mga tag-iya, mga kumpanya, mga employer, no? Di mo malain kung mo file sila ang empleyado sa DOLE. Kay ang level og stage ana, di pa man nakiha at the first level, no? Single entry level pa man na, mediation pa man na, suwayan pa man mughusay ana, no? Di pa man na siya kaso. Unya ra man na siya ma-convert into a labor case kung inigpatawag ninyo, magstorya mo, di mo magkahusay. Ayaw mo kalain ana. Itagaan pa mo gigayon magkahusay. Daw, ikatulong pangutana, apil sa among kontrata nga niuyon ko nga mudawat og 6,000 sweldo. 5,000 unta unya dili man sila gustong mulihok sa akong mga benefits. Ilang gihimong 6,000. Og iya na lang kunong gidawat kay naginahanglan kayo sa trabaho. Mahimo ba kuno niyang i-appeal ingon ana nga kaso batok nila? Well, legally speaking, entitled man ka to the benefits pero timan isad nga gihimo baya niyang 6,000 kay disugot man pug ka, no? Nga mon appeal na sa imuhang benefits nga pwede man gud unta to nga ang kato boy ikaw na lay ni personal og bayad pud ato on your own, no? So ayaw lang sad kay kabaw man pug ka nga mautoy tumong ug mao pud toy sabot ninyo nga instead of 5,000 kay wa may benefits 6,000 appeal na ang benefits, so supposed to be ang 1,000 ana gibayad unta to nimo, okay?
Ayaw sad, no? Ikaw pa to katapusang pangutan nagihagit ko sa akong amo og kinihaay oy isog si ate. Mahimo ko bang matabangan og public attorney ang kaning iyang sitwasyon karon? Of course, yes. Kung maglisod ka, naay mga avenues, naay mga agencies nga mahimong mutabang nimo no sama sa public attorney's office, no? Para malamdagan ka. Pero sa Sena, no, kung maato kag labor, katong first level akong giingon nimo, di man na magkinahanglan og abogado, gani gidili ang abogado. Di pwede. Dapat ang maghusay, kamura gyud ang imuhang amo og ikaw. Kay para why mo influence ninyong duha. So, pwede ra gyud nga wala pa at that level and hopefully mahusay mo diha at that level, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa kaawi. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpabinaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og ibuhi kagi. Ako si Chikay. Sa di ba ka nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sinaktan ang puso. Di mo kagad RMN Drama presents Handumanan so sa kaawi. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka mahuyang nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Chikay. Ma, ni ang 5,000? Paraon. pinagnahanlan ay ma. Mangumpra ka. Tingga. Diin makaani. Ay, nakasok na pa dyan gabi eh. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra nimo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napakisobra. Sure ka? Basin biya gihurot ni hatag tanan, ha? Ma, ayaw lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte gid kaayo minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wa pa unta na siya magbinayot, kung nagpulis pa unta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Oh. Ay, paitan, no, ha? Mas maipaday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya. Sigabi yung mata niya. Excited kayo siya daw sa, sinitext niya. Siyempre, si Robert ba yan ni? Robert, pangwarta ka naman ka na. Huwag naman sa baday. Dawat naman ako kay mama gini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya mga uyab lang yung bayot. Nagbabayang mo yabon. Ha? Ay, dahil ka dito ha? Saan kabaguan? Hello, babe. Ha? Nakainaibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila man sad. Sige. Magkita taon niya. Ato ng paliton. Lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later.
Kana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Basta nilagod ko, day. Kalipay manin ako. Nahala, mawang ka ha. Oh, thank you ba ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan kam ko yung saman. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumag. Imo kong gipangutana kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O lagi. Yes, man, di ka ganahan? Isa magbayot ang ganoon nga ipailila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganoon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailila ko nilo. Buti pa sa buot nga. Seryoso, gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta na yapos ni mo na ako. Grabe sa nimoy. Nagduda rin ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga maguna-una og ingon anak. Kaya siyempre, gwapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod nga babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayang magkantao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert. Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Hindi naman ako na mapasag ng malipay, day. Di ako gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palamian na ka istorya, madasa dayong ka. Nya, ang ending, wala na bilin para sa imong kaugalingon. Katua, gihulot na ni mo si imong laki. O, di ba? Day. Dapat ikaw bahala ko Nananimong tanan iyong ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis Robert sa tanan akong nauyam. Oh, mauday ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Wag ka mauwaw. Nanabing ka kasi mong mama. Oh, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak mong di pagkagabi Bisag unsaon akong di namang gid mo siga. Mao ba, ma? Wa pa rin kwarta nga ikapalit nimo bago, mada. Ako na lang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinud-on gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani, ha? Malipag ito sa mama, ani. Ani iyang bagong cellphone nga nipalit mo. Uy, isa pa yan, babe. Uy, deserve sa ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Gipanganak ka niyo. Ikaw, yun. So, babe, unan ko nimo, ha? Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko dahil ni mama ni. Kaning mong gipalit ng cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama, naibaw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw din mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli, ha? Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta. Pero man, babe. Bisag 5K lang good. Ako tang ihatag ni Papa. Namrayag magudog bagong sapatos para basketball niya. Nya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa magko'y trabaho. Mau ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay babe, ha?
Swerte jud kay ko nimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila rin mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, mahin mong hatagan, oy, sa ogil kala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa ba makabalibad kung doon na sila ihang nyo? Uy! Oy, amot-amot si kayo, oy. Sa pamilya, lagod, isang bayot na ba? Pagbilin si gamay para sa imong kaulingon, oy, ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamaraig. Ay, wa naman ko'y pang-maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala naman ko'y kwarta gid. Uy, layo pa kong sunod sweldo. Ay na pagsaligan ng anak nimo. Kay klaro kayo. Mao nga wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigastos ng laki. Hey, sugod karon ha. Ayaw na paglaom ang anak nimo. Kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kayo ko istorya ni Papa. Karong gani ko ni baliban ni Mama. Mura man og wag din ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Napakas Robert din sila, no? Gusto lang ko na istorya ron. Sakit kayo kong dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko kay nagdali man gud ko. Gamay na lang itong paabotan ng mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kay ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay, Kinsa ni Mayana? Ang ganong nabdos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka upa ka magpahibaw na ko. Haron sa? Ang naman ko mapahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak nga ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din niya. Di akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa bakit ha? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pwes, ang naging mo mauwaw. Oo. Uman sa akong mga nahatag ninyo. Maski una patamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibawan na ako nga nakakabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gibagdos kang Robert ni. Asa may kidahom nimo? Tinudoon gyud ka ni Robert? Oh, dili ka makahatag ng tinuod na kalipay, oy. Ako rin makahatag niya, ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Sige, sige. Suway og dapat. Kaya ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Di ko akalain magagawa mo ako. Nag-isa at Nagtuo ko nga nakita na akong lalaki nga tinuoray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong musalig na sa kong balik. Di ni na lang kutob. Nagkakasalamat, RMN.
Mo ko mga higalang kaagi ni Chikay nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan. Sinaktan ang puso. Sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.